Mga tinunan nga nabiktima sa sunog sa Barangay Poblasyon nanginahanglan og mga school supplies human masunog ang tanan nilang gamit sa eskwelahan nunot sa sunog nga miulbo kagahapong adlaw. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Usa sa biktima sa sunog kining 13 anyos nga tinunan sa grade 6 nga si Ninya Jade Quijano. Kansang mga gamit sa pagtungha, mga libro lakip sa gilamoy sa kayo. Namahuway sila kay sim break man dihang miulbo ang sunog. Tungod niini, ang tapot sa lawas lang ilang nadala. Balay na to, gipukaw ra ko. Mga sino mga nadala na nimo? Cellphone ra. Cellphone ra, mas nina. Wala. Mga school supplies nimo? Wala po nadala. Sa panhurot tanan. Sabto na naman mo, teacher. Inasunugan ni. Gatagana og Children's Center sa Evacuation Center ang Department of Social Welfare and Development sa Region 7 diin gihimo ang psychosocial intervention sa mga biktima sa sunog. Sa lugar, gilingaw ang kabataan, adunay mga storytelling. Din gipasayo-sayo usab ang mga bata. Kuya, wa nami balay, wa nami sinina, wa nami mga school supplies. So kinahanglan gid sila og istoryahon, mga psychosocial, ma'am, na para ma-debrief sila from that incident. Based sa ato pakigtalk nila, sir, nagi ma-feel na to nga traumatized? Yes, ma'am. Na makita gid nimo sila. Mamo karon sa as part sa psychosocial support, amo na siyang i tagaan sila activity like unya later on makakuha ko sa mga bond paper, coloring materials, amo na sila padrawingon para unsa ilang gibati sa that incident. Samtang nag-anam-anam na ang pagpangabot sa mga hinabang sama sa mga pagkaon, tubig, mainom ug mga sapot. Ang ubang mga biktima nakadawat og tabang sa ilang mga kaila ra usab, sama na lang sa mga used clothing. Din ang uban ila raw sab gi-share ngadto sa uban pang biktima sa sunog. Kanang mga kauban na po nako, mga driver ibayay. Gipanghatag, gipang share na po nako nila kay wala man sad sila, wala pareha mi, walang wala, gipang share na po nako nila. Kaya itong pagkatabo gahapon, ma'am, may gani kay Kuan ra, mora may nataranta. Nataranta mi, may gani pasalamat sa kong ate na ang hilan, ang ibay kuan na apil pug sunog. Sa labing uwahing talaan, moabot sa 77 ka mga balayang hingpit yung naugdaw. Laing walo ang nakan-an sa kayo sa sunog nga miulbo sa Sitio Libra, Barangay Poblacion, Talisay City. Natalaw sab ang 99 ka pamilya o 385 ka individual nga apektado sa sunog. Sagad sa mga biktima, mipahiluna sa Talisay City Sports Complex nga evacuation center. Samtang ang uban natuwa miipon sa ilang mga kabanay. Samtang hangtod sa panihapon sa Sabado ang pagkaon og tubig nga giabag sa dakbayan ug sa barangay sa mga biktima sa sunog. Kay sa pagduaw ni Mayor Samsam Gulya sa evacuation center, iyang gipahibaw ang mga biktima nga sa Sabado na mahatag ang financial assistance sa dakbayan ug sa Congressional Fund ug sa DSWD ngadto sa mga biktima. Gawas sa mga kawani sa CSWDO nga nag-atiman sa mga panginahanglan sa mga biktima sa sunog, adunay mga doktor usab nga kadangpan kung may problema sa ilang panlawas. Nagtanyag usab og free legal aid ang mga sakop sa Integrated Bar of the Philippines Cebu Chapter, alang na sa mga importanteng mga dokumento nga lakip sa nasunog. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.